Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanyo. Mga igsoon, ni anata sa ikanapulog duha nga Domingo sulod sa tuig o gipahinumduman kita karon sa atong paghimo o lig-on nga desisyon sa pagsaksi o pagdawat sa Ginoo sa atong kinabuhi o pagsunod kaniya dinhi sa atong panaw sa kalibutan. Iampo nato ang atong mga leaders sa simbahan o ang atong mga leaders sa kanasuran nga unta magsaksi sa kinabuhi ni Kristo diha sa ilang pag-atiman sa mga katawhan labi na gyud sa mga kabus. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors, sila nga sigig palit natog slots dinhi sa atong proyekto nga hupngon sad sila sa Ginoo sa mga grasya nga kalibutanon ug langitnon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, agaka o panalipdi ang imong katawhan o gihatag kanamo ang wayhunong nga pagtahod sa imong ngalan o ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan, gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matod nila, basin pag malinglata siya, aron ato siyang madakop, ug makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako o gamhanan kaayo, mga pukan o mga pakyas gayud sila, nga naglutos kanako, ug dili gayud mudaog, maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Busa, pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo. Giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tungod kanimo giantos ko ang insulto, ug nalumos ang akong nawong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kay ang gugma ko sa imong templo, nagadilaag daw kalayo. Ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanimo, natingob diri kanako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Nangamuyo ako kanimo, o Ginoo, nga imo ako nga kaluy-an, o Diyos. Sa imong dakong gugma, tubaga ako. Uban sa imong makanunayong panabang,
dako man ang imong kaayo, diha sa imong dakong kaluoy, lingi ako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tanawa kamong mga mapaubsanon ug pagsadya. Kamu nga nangita sa Ginoo, malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo magpatalinghog sa mga kabos, ug ang mga iyaha nga gibilanggo dili niya tamayon. Magdaig unta kaniya ang mga langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang nagalihok diha kanila. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhina sa kalibutan ang sala, sa wala pagani ihatag ang balaod. Apan sanglit wala may balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao gigamhan sa kamatayon, lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawong umaabot. Apan dili managsama silang duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabutanan sa daghang tawo, pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanhaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayam ikaw, Ginoo.
Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sikreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag, ug kadtong kamuray nakabati kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok niadtong mupatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Hinunoa kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa usa ka dako makapalit kamo duha kalanggam nga sayaw, apan bisan paniana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga sayaw. Ang moangkon atubangan sa mga tao nga siya akoa, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili moangkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kung pananglitan ang imong bana, dili muangko nimo nga asawa ka, inigadto nimo sa ilang balay, inigadto sa niya sa inyong balay ang kono nimo. Ito bag mga asawa, ano bang murag baliwa ra ka dito sa ilang balay ba, di gyud ka ang konon nga iya kang asawa, di gyud ka ipaila nga asawa, inigadto sa niya sa inyo imo ang konon. Ay, baos-baos ra na eh. Ika, ngiga ko ni mong buanga ka sa inyo, di ko ni mo ang konon. Nya dinhi, may kang alagaran, pati kang buanga ka. Ay, nawa niya, igbaos na ito, balik ito sa amo, di ba? Ako yung kang salikway sa dito. Baos-baos ra ta. Mao sa din ay kinaiyas Ginoo. Na, ingon siya diri ay, ang muangkon, atubangan sa mga tao nga siya ako sang angkonon dito sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya adi sa nako angkonon dito. Lingay mo tupad. Ina mo angkon ka ni Kristo atubangan ako. Ina mo angkon ka ni Kristo atubangan ako. Ang kanang wa mulingi, wa na mo angkon. Nya kay wa man ka mulingi, di sa kalingios Ginoo didto sa langit. Gitagaan ta mo second chance. Lingi ay mong tupad, ing namuangkon ka nga ni Kristo atubangan ako. Oy, daghan kay nato nga mauwaw. So unsaon man nato pag-angkon si Kristo? Una, kinahanglan angkono nato siya sa pulong ug sa buhat. Una, pulong ug buhat. Kasagaran nato kusog kay moangkon nga kita Kristiyanos sa pulong. Pero lisod kaayo pagbuhat. Na siya. Kinsa dinhi ang nakapasar aning unang pag-angkon, pulong ug buhat. Asa kamot? Tanawa wa. Sa tinud-anay kaning namalit og slots nato.
mao gid ni sila ang nag-angkon sa pulong o sa buhat. Usa ni kapaagi ba nga, ako Kristiyanos. Unsa man ang Kristiyanos? Ako Katoliko. Unsa man ang Katoliko? Membro sa kinatibuk-ang simbahan. Karon na may panginahanglan ang simbahan. Kinahanglan mo pakita ko nga mo apil ko sa simbahan. Mo na tong gislat-slat aron maka-apil gid ang tanan. 500 per slot. Nya ikaw naa kay 1,000, naa kay 2,000, naa kay 10,000 para ra gid sa imong kaugalingon. Katoliko pa ka. Membro pa ka sa simbahan. Di na. Kana sang atong sibot kanang iyana ba sibot o kanang inyong i-offer diri formal nya informal man na kanang sibot dili gani ka mo offer or di sa ka mo hug anang sibot wa na ka mo angkon nga kauban ka sa simbahan. Kinibitang atong lawas, tanan nagtampuhay gid ni sila, pulos gyud ni dunay kapuslanan. Unya nihimo gid ni sila sa ilang function. Kay ngano man kauban ko sa lawas. Nya duna gani usa sa atong bahin sa atong lawas nga di na mo function, di na mo angkon nga kauban ko, musakit ang kanang maong bahin. Sakit ba? Sakit ba yan ang di ta angkonon, di ba? Uy, mo kayo ouch ka na, kasakit. Di ka ang kunon, sakit, uy. Kana bang mo bati di mo nga murag wa ka gi-recognize? Oh, sakit. Mao bitaw si Jeremias diri sa unang pagbasa siya, unsa naman hastang ako mga higala mo unay naman ako budhi. Kasakit ba ani, uy? Pero si Jesus, mao sa nay gidangatan niya. Gipamaka, kasakit ato. Katos Pedro nga, wa ko kailana. Kasakit ato. Nya si Judas, gibaligya siya. Sakit ana. Ngayon, lingay mong tupad. Yung na okay ra ni mo budhian ka. Pangutan na ba? Yung na okay ra ni mo budhian ka, kanang traidoran ka. Sige. Kamong mga bana, okay ra mo o mga bitin yung asawa. Mga bana ba? Okay ra mo? Oh, dili sayon oy. Dili sayon. Kanang imong asawa nangabit gani na pasabot wa na mo angko nimo nga bana kaniya. Mura na siya dalaga. Nya kamo sang mga bana mangabit gani mo atubangan sa inyong kabit, wa sa na ninyo angkuna ang inyong asawa, inyo na sa nang gipamakak. Sakit na oy. Nya si Kristo nga maoy nag-atiman nato, maoy naghatag nato nga matod pa diri sa ebanghelyo, giatiman gitag maayo hastang ato mga buhok giihapag gid sa atong langitnong amahan, labaw pa ang iyang pag-atiman nato sa mga langgam kana mga balili. Nya di nato ang kunon sakitan sa dang Ginoo ana. Pero kay ang Ginoo perfect man, ang iyang kasakit dili niya ipaagi og hilak dito sa langit. Ang Ginoo wa na siya sakiti nga maghilak kay puno sa kalipay ang langit. Unsa man iyang ipaagi, dili ta diya dawaton sa langit. Kung unsay atong gibuhat dinis kalibutan in relasyon sa Ginoo, iya sa nang buhato nato inig-adto nato sa langit. Mga matay manggitang tanan. Mamatay kita. Gilingay mong tupad ina, mamatay ra ka. Ina, mamatay ka. Nganong wa may makaikyas na tos kamatayon. Matod pa ni San Pablo diris ikaduhang pagbasa, tungod sa sala ni Adan kay og ni Eva, una na tong ginikanan, wa nila dawata ang sugo sa Ginoo, ilang gisalikway ni sulod ang sala, ug ang sala nagdala og kamatayon, ug ang tanan kay nakasala man, ang tanan sad mga matay. Unsa may makapapa sa sala, ang kuna ang tag-iyas kinabuhi. Kay matod pa ni San Pablo, kung unsa kang ngilad sa gibuhat ni Adan nga pagsupak sa Ginoo nga mo'y hinungdang nangamatay ta, mausad ang kanindot sa pagsugot ni Kristo og naghatag nato og kinabuhi. Muna ang kuna si Kristo tag-iyas kinabuhi, ang gihatag sa sala na kamatayon
Namatod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, sa wala pagani ang balaod, sa wala pagani matao si Kristo sa kalibutan, ang sala diha na. Kay si Adan, wa naman, kasa naman. Pero pag abot ni Kristo, duna na sad siya'y gihatag na kinabuhi. Mo na angko na gyud ang kinabuhi. Kay di ka mo angkos kinabuhi nga maos Kristo, patay gyud ka. Na karon unsaon man pag-angkon? Una, angkona ang kinabuhi ni Kristo. Ang iya bang life, angkona. Nya unsa may kinabuhi ni Kristo? Una, ang kinabuhi sa kamatuoran. Matud pa ni Kristo, I am the truth. Puy ang kamatuoran. Kung kiskisan nimo imong kilay, nagpuyo pa kas kamatuoran. Kung pakuluran nimo imong buhok, nagpuyo pa kas kamatuoran. Kung paputiona nimo imong naong, nagpuyo pa kas kamatuoran. Kung ikaw babae, magpakalaki ka, manguyab pag yung kag babae, nagpuyo pa kag kamatuoran. Kung ikaw laki, magpakababae sad ka, manguyab pag yung kag laki, nagpuyo pa kas kamatuoran. Kung ikaw minyo, manguyab kag laing babae or laing laki, nagpuyo pa kas kamatuoran. Kung ikaw empleyado sa gobyerno, unya gamay ra kay kag sweldo, unya mangurakot ka, mudako dayon ang imong balay, mudaghan dayon imong sakyanan tungod sa imong pagpangurakot, nagpuyo pa kas kamatuoran. Hoy. Kung ikaw babae, asawa, mag-inom ka ng pills para lang dili ka manganak, nagpuyo pa kas kamatuoran nga healthy gina nga manganak gyud ka. Kung magpalaygit ka, nagpuyo pa kas kamatuoran. Kung mag-abortion ka, nagpuyo pa kas kamatuoran nga kunuhay wa kay anak pero imo daing gipatay. Ha? Tubag. Wala. Da. Uman. Check up pa na inyong kinabuhi. Kung pari ka, nagkigsuod kag madre, nagpuyo pa kas kamatuoran? Of course. Magdi mi magsuod nga na mamis serbisyo sa simbahan. Ano inyong sa kong iapil-apil? Kung pari ka, ang kolekta isod ra gid nimo sa bulsa, di nimo ihatag sa simbahan, nagpuyo pa kus kamatuoran? Unyag magsigi kog baligyag slat, nya akong idapat tanan diha sa atong project, nagpuyo pa kus kamatuoran. Nya di gyud mo mamalit og slat, nagpuyo pa mo sa kamatuoran. Wala. Ada. Kung sa chase pa, mati dayon. Kana ba? Puy-an atong kamatuoran because God is truth. Si Adan og si Eva gisalikway nilang kamatuoran, nakasala sila. Ang tanan nga mosalikway sa kamatuoran, nakasala og mamatay. Daghan ang nagpakamatay para sa kamatuoran. Si San Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, og ang mga apostoles. Pakamatya na natong kamatuoran. Ikaduha, si Kristo gugma. God is love. Kana dawata sad puy isad ang gugma. Kung manlibak na kas imong isikataw, nahigugma pa ka, wa na. Kung pasayloon imo isikataw, nahigugma ka, wa. Kung imong di nimo pasudlon ang mga pobre diha sa inyong balay, nahigugma pa ka, o wa. Kung pasudlon nimo ang tanang way balay diha sa inyong balay, nahigugma ka, wa. Kung ikihan nimo ang nakautang nimo nga wa kabayad, nahigugma ka, wa. Tubag. Kung imong pasayloon ang kabit sa imong bana, nahigugma ka, wa. Kung imo ra gyung higugmaon og panggaon, di gid nimo yaw-yawan ang imong anak nga kusog kay musuyok, nahigugma ka, wa. Kung imo ra gyud nang sigihag hatag og hinabang ang nagsigig libak nimo, nahigugma ka, wa. Kamaon day kayo mo.
Kung mopalit ka sa 19 slot challenge, nahigugma ka wa. Higugma. Ito na lang gining i-report, no? Ay, mga nahigugma na to ay wag yun mo bisag naglisod palit yun. Ang atong SBF DAG as of yesterday nakahali na ta og 28,409 slots. Pakpak. 47,000 na lang, 591 ang nahibilin. Ala, patay mo ani, di na mo kapalitan, mo kalit lang niyo kaurot. Lingay mo tupad na mamalit pa ta, kaya nahigugma man ta. Yung tupad. Atong tanaw, no, unsa na nahitabo sa atong gugma. Kanimang gugma mo, produce ni siyag nindot. Basta mahigugma, naagi na nindot mahitabo. No, tanawa, atong update sa atong kumbinto. Amot na ba ka? Na-update na diha. Wa man. Na diha. Sige ka na. Atong pakpakan ang atong mga nagtrabaho. So nabuhusan na ang third floor. Niya aga-preparar na sad para sa roof deck. Nganong ni progress man na siya tungod na sa atong paghigugmaay. Na siya. Niya sa ako sang 19 slot challenge ang nadawat na nato as of yesterday niabot nag 154 ka 19 slot challenge. So, pakpak na sa nindot kay paminaw ning mahigugma tayo. Niya, naapay ilahos lang ni nako kay namay nagsigsaad nga inig ka month in na lang kuno sila mo palit og 19 slot challenge. Nako, sige. Ako na lang ning ilahos sa June 30 ang atong pagsigig dawat aning 19 slot challenge. Ug napamuday 19 slot challenge, ato na siyang dawaton. Mga igsoon, ingon ana ang nahigugma. So dawaton nato ang kinabuhi ni Kristo. At least kani, kinabuhi sa kamatuoran, kinabuhi sa paghigugmaay. Ang sunod natong dawaton ni Kristo mao ang iyang mga presensya. Ang iyang presensya din his kalibutan. Kinsa may presensya sa Ginoo sa kalibutan, matud pa niya, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo nay inyong gibuhat nga rinako. Pasabot, atong higugmaon ang labing ubos, the least ones. Champion kayo ani si Mother Teresa, sila St. Vincent de Paul, sila si St. Francis of Assisi, ug uban pang mga nag-alagad sa mga kabos.
higugmaa ang labing ubos o kabos. Gilingay mong tupad. Ing na mahigugma kas kawatan. Sige na. Sige ba, ing na. Mahigugma kas kawatan. Oh, nawa muling nga naman, kana intaong kawatan, nangawat intaon na kay wa nagyoy mahimo siyang kinabuhi, way trabaho, wa tanan, mangawat. Ingka manuyupay mangguna pa dir. Oh, apil na sad na kay di sila mosuyop, maglisod sila pangawat, mahadlok man ka. Suyupi usa aron kursunado kay ka. Ana. Ingka mamaligya mangunag siyabo pa dir. Mao bitang na maligya intaon, ngano man wa gay trabaho. Ngawat, higugmaa ang kawatan. Sige ko no be, laing lingi na gusto kang mapriso. Gusto kang mapriso. Nyamin ko, uti ko, bako uroy. Sige, duawa na lang ang mga binilanggo. Nya, gusto ka way balay. Gusto ka maglakaw-lakaw way balay. Jadi sad kalisod ana pa dir, dawata na lang sa inyong balay ang way balay. Gusto ka masakit? Ha? Gusto ka masakit? Dili. Atimana na lang ang mga masakiton. Gusto ka way kaon? Kana ini kabuntag mangabkab pakag basurahan aron manguhaan na mga panos-panos nga gipanglabay. Ganahan ka na? Ganahan? Dili. Pakan-a na lang ang mga gigutom. Mo na ingong Kristo. Di ba? Ganahan ka wa na kay ikasulob, maghubo na lang ka, lakaw ng daan. Di, bistihi na lang ang mga hubo. Mauna siya mga igsoon, ang atong buhaton, higugmaon nato ang kinabuhi ni Kristo, higugmaon sad nato ang presensya ni Kristo dinhis kalibutan, nga mao ang labing ubos. Kung ato nang buhaton, buan tas Ginoo sa tanang grasya, iya pagitang panalipdan sa tanan natong kaaway, labi na gyud ang yawa ug ang sala. Manindog ta mga kauban ni Kristo. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, yang anak nga buktong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sug ni Poncio Pilato, lansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa Dios ang Amahan nga nahigugma pag-ayo kanato. Busa malaumon kitang muingon, Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan ang balaang katawhan sa Dios, magkadugang sa ilang pag-ampo, sa ilang katungdanan, sa pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga tali sa mga nasod, anaaunta ang kalinaw o hustisya, nga nanukad sa pagtahod alang sa katawhang dignidad, sulod sa tanang kaliwatan, tinuuhan o kolor, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga pinaagi sa paghigugmaay, sulod sa Kristohanong pamilya, ang presensya ni Kristo makit-an sa kanunay diha kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nag-antos og pangpanglutos tungod og alang sa hustisya,
Mulampo sa ilang tinguha sa pagdalag hustisya sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mamanunta sumala sa tumagi plano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo. Makagagahong amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo isip imong mga anak nga naghigugmaay ug nagsunod sa imong pagtulunan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pader paghimaaya sa imanan, alang usab sa katapusnanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo.
Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimong makagagakong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kaninyo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako may kalawat kanimo, pagpagpalong lamang ng maayo ayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, o Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog nining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang atong kinabuhi nga balaan, holiness of life. Ang ato lang buhaton, ato gyong i-acknowledge or ato gyong angkunon si Kristo dinhi sa atong kinabuhi sa pulong ug sa buhat diha sa pag-angkon sa iyang kinabuhi ug sa iyang presensya diha sa mga labing ubos. So salamat sa niangkon nga og nahigugma ni Kristo pinaagi dinhi sa simbahan
ang nangalagad sa atong misa karon, ang atong mga pimag, dias gawas, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, ang atong love offering assistants, ang atong mga lectors o salmista, ang atong mga sacristans, ang atong mga IT, atong sokom, ang atong naglimpyo sa simbahan o nag-andam sa sulod o sa gawas niini, ang atong mga parish personnel, ang nag-decorate sa atong mga altars, ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, o ang atong mga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Junjun o Mrs. Gina Villamor and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So padayon lang mo palit og slots ha. Naapatay 47,591 slots sa SBF DAG. Tag 500 ni per slot. Ya, salamat kayo kay niabot nag 28,409 ang atong nahalin nga slots. Ya, sa atong 19 slot challenge padayon tang mag-ihap ani hangtod gyud sa June 30. Aron kadtong nagsigig plano pang mopalit, makapalit gihapon. Ya, padayon sad mo og suporta tabang sa atong Parish Charitable Fund pinaagi sa pagsuporta sa atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Nagsige na ba mo view? Sige na mo like? Sige na mo o na ba? O, kana 154 pa na pero humrag 155 naman atong subscriber karon sa 155,000. So padayon lang mo ana view, like, subscribe. Sa panang na kana mga advertisements ayaw lang og skip, paminawa lang, patukara lang kay do na taanay madawat nga monetization. Sa month of May nadawat nato gahapon ang atong monetization. Medyo gamay-gamay siya kay sa month of April nakadawat ta og 129,000 gikan sa YouTube. Pakpak. Kuha na kayo niyo, niya ato ning ibutang sa atong charitable fund. Ay ubay-ubay man yung mangayo nato. So at least nanatay 129,000 atong paminawon ang June. Kay sige naman mo like, sige naman mo view. Tanaw nato next month o pila sa madawat nato for this month. Kaning 129 last month ba ni? Wa pa mamuani magpakabana, no? Sige ra mo adto kuan simba. Karon sige na tag-like ingna na inyo mga anak atong tan-awon og mudako-dako ba aron dako sa tag ikahatag sa atong isig katawo. Wala gyud kwaon nato ani para sa bulsa ha. Naamanis akong account pero di gini nako kuhaan anha gini sa atong charitable fund. Una ang ato sang financial report for the last month nga operation month of May. Ang atong beginning balance 2,832,194 pesos and 44 centavos. Add total cash receipts for the month 6,781,644 pesos and 3 centavos. Less total expenses for the month of May 6,553,066 pesos and 3 centavos. So ang atong ending balance as of May 31 is 3,060,772 pesos and 34 centavos. Pakpakan nato ang atong kaugalingon ug ang Ginoo na naghatag nato sa gugmas pagkamanggihatagon. Thank you kaayo ninyong tanan. Sige na, manindog na tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.